Gihangup sa mga Subuanong Barangay Health Workers kung BHW ang presensya sa kongresista sa 1 distrito sa probinsya sa Bataan nga si Geraldine Roman atol sa iyang pagsaulog sa adlaw sa mga BHW dinhi sa Sugbo. Giingong duol sa dughan ni Roman ang mga barangay health workers tungod kay sagad sa mga BHW sa nasod, gilangkuban sa mga kababayinhan ug mga miyembro sa LGBT community, diin gipanguluhan sa maong mambabalaod ang Committee on Women and Gender Equality didto sa Kongreso. Niadto lamang Disyembre tuig 2022, gisangat sa kongresista ang House Bill No. 6481 ug gitawag usab nga Barangay Healthcare Frontline Services kon BHSF Act of 2022. Ang maong balaod kasamtangang pending pa sa Committee on Health sa Kongreso. Gihimug-atan sa maong balaod ang pag-ila sa mga kahago ug sa mga serbisyo sa mga BHW ilabi na sa panahon sa pandemya diin ang mga BHW ang naagayod sa frontline sa paglaban sa nasod batok sa COVID-19. Matagal nang iniintay ito ng ating mga barangay health workers, hindi lang ang ating mga Cebuano barangay health workers, kundi lahat sa buong bansa. It's high time na bigyan natin ng pagkilala ang mga barangay health workers. Remember, during the pandemic, saan tayo pupulutin kung wala ang mga barangay health workers? Pero hindi naman tama at hindi makatarungan na napakaliit ng kanilang natatanggap at natatanggal sila sa pwesto nila, depende sa kung sino man ang nakaupo. So we want stability for them. Gipadayag usab ni Roman nga ang maong balaod nun muhatag og kahigayunan na mahimong regular ang pagpanrabaho sa mga BHW, maghatag kanila og dugang pang mga training ug learning courses, makadawat sa benepisyo sa GSIS ug matagaan og salary grade 1 nga sweldo nga dili mo minus og 12,000 ka pesos kada bulan. Sa ilalim ng batas na ito, we will create that national registry para pihon na sila sa trabaho, hindi na sila subject sa politicization. At of course, merong continuous training and learning. And of course, classification under salary grade 1, that will mean 12,500 pesos a month for all of our barangay health workers. The whole of the country, whole country natin. Dugang pa ni Roman ang pag-aprobar sa maong balaod nun mulanat og taas-taas nga panahon apan gipasalig sa kongresista nga iyang buhaton ang tanan aron ang maong balaod nun hingpit nang mapasar ug mapatuman. Kauban si Grege Magdadaro, kini si Mark Liniel Tabaranza, UP Com intern alang sa My TV Cebu.